Usa ka overseas Filipino worker o OFW nga taga Mandaue City kinsa kumpleto na sa dosage sa COVID-19 vaccine lakip sa bag-ong nagpositibong kaso karon sa dakbayan. Iyang pamilya natakdan usab. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, asymptomatic o walay gibatyag nga sintomas kini mga OFW apan kahibudngan kun nganong ug sa unsang pamaagi siya nataptan pagbalik sa COVID-19. Taliwa sa nagkadaghang bag-ong kaso sa COVID-19 sa Mandaue karon, gitutukan sa Emergency Operation Center kun EOC ang istorya sa usa ka OFW nga nasayrang kumpleto na diay sa COVID vaccine. Asoy sa labaw sa contact tracing team, ang lalaki nga OFW nga gikan sa United Arab Emirates naabot sa Pilipinas niadtong Enero 5. Pabalik na unta kini sa iyang trabaho sa gawas, mao nga nagpaswab ug nasuta nga nagpositibo sa kagaw. Apan nasayran nga kumpleto na unta kini sa COVID vaccine ka ang first dose nahatag ni atong Disyembre 12 ug ang second dose ni atong Enero 2. That's something that really is a point of concern to us because this person was already vaccinated and he tested positive nonetheless. Gawa sa OFW, 5 sa 7 niya ka mga family members positibo usab base sa contact tracing ug naka-isolate na sila karon. He was surprised that he tested positive. That was the time that he told that it could not have been possible because he was already vaccinated. Samtang bisan sa nagkadaghan nga kaso, gipasalig sa EOC, dunay igong gidaghanon sa contact tracers ang syudad. 40 ka tracers ang na-hire sa City Hall ug may 90 usab nga gi-hire sa DILG. It's really a challenge now that like we have 30 an average of 30 cases. It's a lot better in comparison to somewhere else, but it's still a big challenge to us considering that there are like several cases in each barangay. Kagabi ibab dunay 17 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 nga natala sa Mandaue City. Musumada na sa 610 tanan ang mga aktibong kaso sa dakbayan o kapin sa 3,500 ang kinatibuk ang gidaghanon sa mga nataptan sa COVID-19. Bob? Why interpretation ang mga expert ani from DOH, Nico? Wani ni mo makuan? It's either dili mo talab dili ni garantiya ang vaccine nga di na mataptan or dili accurate ang findings sa swab test or PCR, Nico? Mao pa kini Bob ang pakisayran unya sa Mandaue EOC, nagpakisayod pa sila sa DOH kung unsay posible nga explanation ini Bob kay bisan gani kining maong OFW nag-expect naman ni siya maugaling miuli ni siya sa Sugbo sa Mandaue Bob kay nahuman naman iyang vaccine dito sa UAE. So mao kini ang gustong pakisayran karon sa mga otoridad kung unsa gyoy nakaingon nganong nataptan ni siya sa COVID-19. Wa ni siya mabakak tinud ani nagsulti unya sutaa og unsang matang sa vaccine nga naturok ani niya aron makalikay ta nang maong matang sa vaccine nga dinay mutalab maigo gyapon ta og COVID-19. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.